video nga vlog kunuhay. And karon is akong video is para makita ninyo kung unsaon ako pangbuisit sa kuang bana. Tanawa later. Ayaw ko na ba? Ayaw ko gunit-gunit dira kay galagas yun. Nga naman daw, me. Nga naman daw kuno. Ayaw ko guniti kay wala ko sa mood. Hawa. Ayaw ko trip pa, me. Dahil ako na bad trip. Isip ka naman na ka. Vlog mo. Hindi daw siya kasi. Sige. Ingana siya ka nag-visito na ako. Ingana siya nag-visit din. Di ba, te? Nag-visit. Nag-vlog ka, nag-visit.